Duha ka dagkong punto. The first one is, how can we be the example? Unsaon man nga mahimo kang panig-ignan? Ang pangutana, naapakay komparison sa imong sa ubang tao? Naapakay kalainan sa uban? Muna karon nakamko ko sa mga anak, nag-uspilan sila, Lord, himuha silang lahi sa uban. Naa sila'y kalainan. Abot pasabot, nga makita nga naay Dios ang imong kinabuhi. Makita nga naa kay kalainan, kay kinatanan mo suot ka sa dili, corrupted ta, polluted ta, sinners ta, wicked ta, dili ka sa liga ng tao, makasasala ang tao, daotan ng tao, bakato ng tao, masalay po din ang tao. Kaya nga no, corrupted man ta. Hantod nga si Kristo, gihatag nato na atong gidawat o miliwat ka ni Kristo, manayin sa Bible na ingon, na mahiusat ka ni Kristo bago na kang binuhat. So karon kay bago kang binuhat, sumala sa pulong sa Diyos, naagyog kay kalainan. Naagyog komparison. Ignay mong abay. Ignay suon. Naagay kalainan sa uban. Naagay kalainan sa uban. Amen! Amen! Lahing pagdumi mo ng ubang tao, ha? Wala kong may kalainan na mo. Mao na yung problema. Pero may mo ng tao na lahing yun na siya, so nindot kayo. Nindot o rasta minduta. Nindot kayo kung ang mga tao maka-appreciate ni mo na lahing ka. Amen. Na lahing na ka. Lahing magpuntong, nausap na gini siya sa unang moment. Karoon din na yun mamansin. Lahing po na. Lahing po na nga outcome. Naamang muna, nahitabo mo muna. Labinag na nato. Kana siya sukat karon ng reportahan, wala yun na. Hindi, na yun na mamansin. Mangyapin na yun na kurminti. Sa una, manghatag ko ng utan. Sa una, manghatag ko ng sabaw. Karon marag lisod na nato. Bingo na yung tao. Lisod na nato, marits. Sa kalibutan na ng mga nga pagpanabot. Pero diya sa Ginoo, okay, nag-iskot man tao, panigignan. Lahing ang wingo ng tao, magkana siya sa una, dautan ng tao, di yun kasalikan, huwag yun ay pagtagad sa Ginoo, huwag yun po na simba-simba. Karoon, kasimba na sa Ginoo. Karoon, nangalagad na, bulag yun na. Amen? Kung saan man yung pag prove ang inyong kaugalingon na bulag yun ka. Sa uban, lahing ang ilang pagsabot. Eh kung mag-iskot na higag-bulagin, una-una nila nga ay mga bulagin na lang, eh reliyon na gi ang nahimong konsepto. Pero kung basahin mo ang Bible, ang taong bulagin, maulang i-qualify na makakita ang langit o makasulod. Amen? Amen. Nabasa ba niyo John 3:16? Ano no? John 3:3? Nato sa verse 5, ang verse 3, gawas kung ang tao mataw pag-usap, dili ka kita sa inharian sa langit. Ang verse 5, ningon dito, may balik ko dito si Kristo, gawas kung ang tao mataw pag-usap sa tubig o sa espiritu, dili na kasunod sa inharian sa langit. What may reliyon disputan niya? Ang born again, manifestation ni sa usa ka tao na makita ang gitawag of spiritual regeneration. Balik din na. Na ay spirituhanon nga pagkatao. Humana, hanta na tao sa itong inahan. So, giginanglan ang tao, matapos na ito, mataw na dyan sa pagtuo niya kang Kristo, na din tumod sa iyong pagtuo, mabuhi ka, means by God, nabuhi ka, pinagi sa iyong pagtuo. Meaning, nabuhi ka spiritually. Natawo pa pag-usap na ang atong unahuna na corrupted, ang atong pagbati na corrupted, giusap sa Ginoo, hinay-hinay. Amen. Tungod sa imong pagtuo, tungod sa atong pag-cooperate sa plano sa Ginoo, tungod sa atong pag-uyon diyan sa kabubuton sa Diyos, tungod sa atong tinuha ng mga lagad sa Diyos. Gawas kung ang tao di magtinuha. Gawas kung ang tao di mangandoy. Huwag yung mahita mo, magpabilin kung kinsa ka.
mausag yapon. Kung sa inyo na ito, morag yapon. Kaya nga no, siya mismo, kabaluman siya ng morag yapon. Rumiin ka nga, salamat sa Diyos. Giusap sa Ginoo kinabuhi. Salamat sa Diyos na doon ay nindot na ko ng pagbatik sa Ginoo. At ang kalpakot sa Lord. Now, how can we be dead support? Muna si Pablo, sumala sa sulat, didasig niya yung mga disipulo to stand firm sa pagpadayon. Nalibay si Pablo na nakita niya yung mga tinunan, doon ay increasing sa ilang dedication. Doon ay nindot na nahimong outcome sa ilang kinabuhi na sila kanunay nagtinguha sa himaya sa Diyos. Tungod kay ang ilang kinabuhi na empower sa Ebanghelyo. He called you to this through our gospel so that you might obtain the glory of our Lord Jesus Christ. Gipangtawag ka mo, pinagi sa Ebanghelyo. O tungod niya na, nakampot ninyo ang himaya sa atong Ginoong Hesus Kristo. O bensa, busa mga isuon ko din ni Kristo, barog na lingon. Linguna sa kanunay, imong kaglingon. Pabilin niya sa pagtulunan ng mong itudlo. Unsa ni nga pagtulunan? Unsa ni nga klase nga tradisyon? Dili ni tradisyon sa mga pagano. Tradisyon niya diha sa pag-ila sa Dios, diha kan Kristo pinaagi sa Ebanghelyo. Ato pa din pinagi niya sa sulti or sa sinulat. Tungod kay sila ginisciple man ni Pablo. O naglibo si Pablo og mga epistol. Meaning, naan ito mo, bitamin na yung Bible. Nga hantun nga ang sinulat nila na garnered siya na kuha siya. Gihimo siya. Ingon nga scroll. Sinulat mga isunan o mo'y ilang kanunay di pamalandungan o gitungan at gabi. Now, how can we be the example? Ang usa sa pinaka-essential na pruiba ingon nga mahimo kang panitignan is your personal faith and relationship with the Lord Jesus Christ. Amen. Amen. Makita ang imong pagtuo. Hinumduming ang pagtuo, di lang na pulong. Ang pagtuo, kinabuhi na siya. Ang good masabot na ito, we talk about faith. Ang faith, kinabuhi na siya, meaning, naikamot, naitiil, naihuna-huna. Ang faith, hindi lang taman sa pulong. Ang faith, hinanglan siya na ay kinabuhi, meaning na ay action. See with me, action. Action. Nasa'y evidence. So, diha ka usa sa pinaka nindot nga ebidensya makita na naa kay pagtuo. Mingon si mingon ang bantaw ni mo nga kana siya kining di gyud maulaw ang usir sa pulong sa Ginoo. Faith na kana siya di gyud maulaw sa iyang pagkakristohano. Kana siya naglakaw na sa iyang pagkakristohano. Makita ang pagtuo kay dili kapugngan nimo nga sa tanan nga panahon, kalipay nimo ang pagsulti sa ngalan ni Jesus. Amen? Another thing is, how can we be the example? Is your behavior. Ang imong kinaiya, pamatasan. Amen? Nga para nimo karon inspired ka perminte o ganahan kay kamusulti sa pagtawag sa Ginoo, mag-praise the Lord, mag-hallelujah. Kabatayan nimo, kanihan to, magdili kay nimo nasanayan ang pag-ingon, hallelujah. Praise the Lord. Pagkatulong ko, kanya akong brother in law, si Brother Poke. Kaya sa una nang mataawa, yun eh. O niya, nindot kayo ang mahimundagan sa atong kinabuhi, sa diyang imong na-test, imong email, imong self, na imong pang na-execute in a good way, in a proper way, in serving God, sumala sa iyong mga buto. Natin yung mga sipyat, natin yung mga
kinabuhi. Natay mga kapakyasan, pero ang atong tinguha, nga di yun ta mapalayo sa Dios. Nga di yun ta maluya. Nga di yun ta ma-discourage. Discourage, pulong ranap. Amen? Pero kung imo nang sabayan sa imong kaugalingon nga decision, hantod nga kita mulay no tas Ginoo, mutalikod tas Ginoo, bobitaw na niyon si Pedro, Ginoo, asa man ay kumpay man kung palayo ko nimo, na ikaw man ang kinabuhi. Amen? Wala yun. Wala tayo angay ikanason na ma-discourage ta sa atong pagpangalan. Now, how can we be the example? Daghang na paagi na ikaw good example. Another thing is even by your speaking, your conversation, sa iyong pagpanulti. Manin sa Bible, sa I think Proverbs 8 verse 13, nga ang kahadlok sa Dios mga pagdumot sa daotan, matupad ito, o diha sa paagi sa pagkahambugino o diha sa atong pagpanulti. Bisan diha sa atong pagpanulti, atong dumtan. Hilig mata sa una pagpamalikas. Diba? Dali kayo sa una malitog na itong fisting diatay.